Maghapon ang ating Ebanghelyo gikan gihapon sa Ebanghelyo ng San Juan. So kuha siya sa tulo ka Ebanghelyo nga tawag nga synoptics. Sa tulo ni San Marcos, San Mateo, San Lucas. Kini silang tulo magbalhin na magkupihay sa usa pero with some revisions. Yung San Juan nga Ebanghelyo, kung mo basa ka o mukat-on kang San Juan nga Ebanghelyo, you must have read the kanang Gospel of St. Mark, St. Matthew, and St. Luke. Kay background na siya kung gusto ka makasabot sa Ebanghelyo San Juan. Kay gitawag kini sa mga scholars nga high theology. Kini kang San Juan. Kung sa makita nimo ang mga kanang ang mga pulong nga nay karabang baligtad o opposing. Kanang langit, yuta, init, o bugnaw. Kanang mga kanang Platonic na philosophy nga at the time o sa unang panahon sa pagbuhat sulat ni San Juan sa Ebanghelyo. Ano pagdipinsa sa simbahan, muna katiktikal o katikis mo ang pagsulat niya in defense of the faith of the church. So, muna San Juan. Ang pagtuo kang Hesus nga siya gipadala sa Amahan mo na makaluwas sa mga Hudiyo. Apan para sa mga Hudiyo, labi na sa mga eskriba, ang pagpaila ni Hesus na kalingon na siya anak sa Amahan, anak sa Dios, it's a kind of blasphemy, pagbugal-bugal sa pagtuo, and it can be punished by stoning to death. Ang pagbato hangtod namatay. Kay usara ang Ginoo, there is only one God for them. Ang magpaila nga siya anak sa Dios o kanang Dios siya patyon. Kay kini pagpasipala sa ilang pagtuo usara ang Dios. Busa si Jesus wala nila dawata. Mo bitaw na kanang yun niya sa kasatian sa mga alagad ang mga apostoles nga pagkabanhaw ni Jesus nagsugod sila pagsangyaw sa lain mga lugar sa kalibutan, labi na diya sa mga Hudiyo nga mga katilingban, gibato sila, ipahawa sa mga sinaguga, sa dihang sangyaw sila nga si Jesus, anak sa Dios, nga si Jesus ang Amahan usara. So di na katugot na nabusi pamato, palayas ang mga tinunan, sa likway sila sa ilang pagpanudlo. Muna nga sugod ang persecution, pagpanglutos, at the supervision of St. Paul. Magkadto, yun siya nga Saulo, nga panglutos sa mga Kristiyano and under his command or supervision. So muna si Jesus nga ano na niya ibalik nga hindi mo mutuo na ako nga ako gibala sa Amahan tanawa na ay pala nga musaksi kanako ug tinuod ang iyang pagsaksi sa kamatuoran apan mo siya tuhi. Unya kun di mo to wa ko manginahanglan og tawo nga musaksi kanako. Tuhi ang buhat kay kining buhat mo nay magbulagway nga tinuod ang sulti mo bitaw na kung pili kita mga piliunon sa katilingban kanang opisyal sa katilingban kana buutan na siya pero mingon ta nga masusi man say pasabot niya na nga makita man sa buhat kay ang buhat mo unay nagbatuod sa iyang gisulti. Usahay lahi man ang isulti, lahi man ang buhat, doon ay discrepancy. Pero si Jesus, alihang nagsangyaw sa mga sinaguga, ang mga tao na amazed sila, they were astounded. Ano man, tungkol kay ang iyang pulong may gahom. Sa iyang kinabuhi, wala may inconsistency sa iyang kinabuhi. Kung sa isulti, muna iyang gibuhat. Pero tungkol kay freedom sa tao, kagawasan sa tao nga either to accept Jesus or to refuse Him. Naman sa tao di ang Ginoo makapugos. Ang importante, He just presented Himself as the Son of the Father. The Son of Man, as the Son of the Father, na siya ipadala is the revelation of God the Father. Kung siya insulti, muna ang kabuton sa Amahan. So, dili makasumpaki ang anak adto sa Amahan. Kung sa'y plano sa Dios, ang sa kaluwasan mo sa insulti sa anak
sa Exodus nga tabo gikan pa sila sa kagawasan. Unya tungod kay nakalitan sila sa kagawasan mo sa wala bisag unsa ang mga yang buhaton mga kanibang freedom nila from slavery. Unya naglabad ang ulo ni Moises as the leader of the group gikan sa Olipnan kay sugo sa Ginoo nga pagawason kini mga iyang katawhan. Niadto siya dito sa bukid Sinai ang malandong dito sa iyang pamalandong gihatag sa Dios ang napulo kasugo aron giya kanila nga mahimutang ilang kinabuhi diya sa pagsulod sa ngarian o mahiduol balik sa Ginoo. Samtang wala si Moses naghimo kini matawhana pagitawag bulawan nga nating baka, the golden calf. Nga ang tanan ilang mga kwintas, mga singsing nga ilang dala, ilang gitunaw, gihimo nga ipulma nga nating baka. Dito sila nag-ampo-ampo. Suko ang Ginoo na napungot ang Ginoo. Kanang gahig ulo kini matawhana. Kanabang bisag unsa pagpangga sa Ginoo, giluwas na sila sa Olipnan, apan mo na gibaos sa mga tao, kaya giluwas, nasuko ang Ginoo na o gusto na nga hipuson kini matawhana kay labad ang ulo ni matawhana, gahig ulo mo bitaw na nga sa when it comes to the topic of on divorce muna nga pungtana tugot pa tong balaod nga ang bana makahiyo pagbulag sa iyang asawa. Ingon si Jesus unsa bay nabutang sa balaod nga sa balaod nagtugot si Moises nga pwede makigulang ang bana nga sa asawa sa bisag unsang hinungdan. Ingon si Jesus gibuhat ni Moises to kay gahi kamog ulo. Walay mahimo si Moises kay sa kadaghan nining mao nga tribo sa Israel. Unya siya ra ng ulo di mo to unruly kini matawhan gahig ulo nga wild ni sa murag taw culture shock gikan sa Olipnan dito sa kagawasan usa ang ilang pagkagawasan gamit nila nga alang silang kalipay silang galingon. Pero ang Ginoo gusto niya nga kini matawhan nga luwas magpasalamat kaniya og ang pagpasalamat mo una pag tan-aw sa Ginoo nga siya ang hinungdan sa tanang kagawasan o mga grasya kay una silang travel gikan sa Egypto ngadto sa yutang saad sa desierto na yan sa gabi dunay panganod aron magprotektar sa adlaw panganod aron to protect them from the heat of the sun. Muna ang panganod the presence of God sa ilang biyahe. Kunya ang Ginoo di pasagad sa katawhan because according to Cardinal Tagle, God says, you are mine. You are under my protection because you are mine. So, iyang panalipdan, kini matawhana, gikan sa kulipdan, o paglawig nila paingon sa yutang saad ng Abraham, nga sila, gutom sila, busa, ang Ginoo nag-provide kanila sa mga mana, sa mga hulog gikan sa langit, aron nila gutmon. Kunya, way tubig. Busa si Moises, yang gibuak ang bato, giagas ang tubig. So, nawa na yung panghinanglan ng mga tao, hanauta kay basta ubos sa pag-amping sa Ginoo, protected ang tao. Kumita na, as I remember, sa usa kapari sa kanang Loyola School of Theology, yung siya nga, it can be likened to umbrella the grace of God. If you are married in the church or you are a priest, kanang you are under the canopy of grace. Protected ka nining mga grasya. As long as you are inside the canopy of grace, it can be likened to an umbrella. Unya, yung siya nga kung magawas ka sa umbrella, literally, kanang atong gamit ng umbrella, either kung muuwan, mabasa ka. Kung init, ilantan ka sa sobrang init, masakit ka hapon ka. So, pabilin diha sa ilawom, sa pandong, sa padlangin sa Ginoo, ikaw maluwas. Pero kung was ka, ikaw musuway paggawas nining moong canopy of grace, nining umbrella, nga mao nga expose ka na sa kanang uwan o init, nga malaglit masakit ka. Ang butisipot lamang niya nga ang tao
nga magpabilin diha sa iyang bukasyon, diha siya kaminyoon ba o pagkapari, kung faithful siya nga nagpabilin diha sa payong sa manalangin, the canopy of love, canopy of grace from God, pabilin siya nga protected siya sa Ginoo. Dili magka-lisod pag-ayo ang iyang kinabuhi. Pero once nga musuway ka, mugawas ka nini, hilantan ka, umainitan ka, muwanan ka, karabang ang simbolik niya nga expose ka sa mga problema. Kay migawas man ka, just like the prodigal son, migawas siya sa pandong sa panalangin sa iyang amahan. Pero iyang na-realize nga, apart from the Father, there is no life. Muna diha nga kining matawhana, wild na, sa kagawasan niya ng konpusa, misuway siya sa Ginoo. Worse pa, ang ilang gihimong Ginoo, yabuan kantong nating baka nga, golden cup, tinunaw gikan sa mga bulawan, ilang dala gikan sa Ehipto. So ko ang Ginoo, hipuso niya, pero remind siya, because God here is presented as kanabang sa tradisyon, sa pagsulat sa Ebanghelyo, sa mga kinibang kasulatan ng anthropomorphism, kanang ang Ginoo nga samang tao nga makikita sa iyang katawhan, ang samang gud kang Adan, asa man mo, niya mi mauwa mi kay hubo mi. So adlaw-adlaw bisinas na naman ang Ginoo mo nang pagpresent sa kanabang anthropomorphistic nga tradisyon nga ang Ginoo uban kanato, God is with us, naging istorya kanato mo na nga sa inra istorya ang pagpresent ni San Juan sa Ginoo. Sa gusto nga hipuso ng tawhana kay gahig ulo, pero nag-remind si Moises nga, di ba saan mo nagdaan sa imong ngalan kining tawhana, iyong pasanayon kay muning saan nimo sa pagkatigulangan sama ni Abraham, Isaac o Jacob, nga himuon mo ng nasod, padaghanon mo sila sama sa kadaghan sa bituon sa langit o kadaghan sa balas sa baybayon. Sa sobrang pag-describe, pero kanabang literary genre, umaagi sa pagsulat o pag-describe ng sabot nga daghan, mahimong dako nga nasod ang Israel. Tinuod sa panahon ni David na ang fulfillment sa Ginoo nahitabo sa panahon ni David nga ang iyang jurisdiction as far as kanang Mesopotamia, as far as the boundary of Egypt, dako halapad. Syria at the time was under the King David at the time. So ang Ginoo musaad, tumanon niya. Doon na may mga kasuko, pero tungod sa kaluoy, muna'y overwhelming para sa Ginoo ang kaluoy. Pero kanato, kung managandong kita ng panahon sa Kwaresma, masuko kita, di na tayo makabudumdum sa kaluoy sa tao. Ang atong overwhelming, sa atong una ang kapungot. Kung ito, malikas ta, manimaos ta, tungkol kay mo na may dominate ang kining moong kapungot nato. Lain ba kay gikan sa kasing-kasing ang kasuko mugawa sa baba mo nang pamalikas o gikan sa kasing-kasing banganti kita nga manimaos o patay sa tao. Ang Ginoo masuko siya. Pero doon na siya kaluoy mo na nga kung ipahinumduan siya ni Moises nga imong saad kanila musanay sila. Saan mo sa mga katigulangan Abraham, Isaac o Jacob? Iwag masabot nga kanang na-influence ni Moises ang Ginoo, kay Ginoo di man siya ma-influence. Naa sa iya, iyang natural niya kaluoy na suko apan naluoy siya. Kanato, how about us? Ang ato bang kasuko dominant sa atong kasing-kasing o ang kaluoy ni Kristo? Ang pagtuon nato ang Kristo nga siya anak sa Dios, muliwat kita musunod sa iyang kabuton o kinaiya.